ka sa grasyang ginawa na kanimo. Mula na ikaw sa babae nga tanan, mula na po sa tiyan mga si Jesus. Pagimaya ka Maria na puno ko sa tao. Ta Maria nga ka sa Diyos, ikampo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Pagimaya ka Maria na puno ka sa grasyang ginawa na kanimo. Mula na ikaw sa babae nga tanan, mula na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria nga ka sa Diyos, ikampo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Pagimaya ka Maria na puno ka sa grasyang ginawa na kanimo. Mula na ikaw sa babae nga tanan, mula na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria nga sa Diyos, ikampo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Pagimaya ka Maria na puno ka sa grasyang ginawa na kanimo. Mula na ikaw sa babae nga tanan, mula na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria nga ka sa Diyos, ikampo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Pagimaya ka Maria na puno ka sa grasyang ginawa na kanimo. Mula na ikaw sa babae nga tanan, mula na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria nga ka sa Diyos, ikampo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang ginawa na kanimo. Mula na ikaw sa babae nga tanan, mula na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria nga ka sa Diyos, ikampo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang ginawa na kanimo. Mula na ikaw sa babae nga tanan, mula na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria nga ka sa Diyos, ikampo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang ginawa na kanimo. Mula na ikaw sa babae nga tanan, mula na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria nga sa Diyos, ikampo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang ginawa na kanimo. Mula na ikaw sa babae nga tanan, mula na bunga sa tiyan mga si Jesus. Imaya Santa Maria nga ka sa Diyos, ikampo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, sa iluwa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa inferno. Nagkakalang sa purgatorio, ato sa langit kami nagkakalang Ginoong Jesucristo, anak sa Ama, ipadala ka ng imong Espiritu nga dis kalibutan. Papuya imong Espiritu dinis kasing-kasing sa tanang nasod. Aron mapingan kami sa tanang karatan, katalagman ng gubat. Ang Sinyoras, mahimot ang among laban. Amin. O Maria, ang ipanangkot ng walibring sa sala ng panulong ka. Ang kami nilagok kanino. Ang paranong na ang mismo. Luwas lang kami. Antrana mao adorno saleng para nang sama Kagagaw. ang katawan mao'y nakakanin mo sa pagpainomdom. Ayawi kalente ang katawan sa imong kaayang panabang. Ayawi kalente ang katawan sa imong kaayang panabang. Ang ikalimang misteryo sa himaya ang pagkawala sa ng bata sa nagapla nag-akabla ni Diyos sa templo sa taliwala sa mga makinaadman. Amana mo na kaslangit pagay kung imungalan mo mo ang ginarian. Magkumagin pag-uot inisyo ka bingon sa langit. Ang kalan na mo sa matagadlaw, yata tanamong karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ngayon na pasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Dili mo sa kasala kanamo. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos anak kanimo.
Bulan ikaw sa mga bayan na tanan, bulan sa bungas, diyan mo siso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ang kamatayon namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan na tanan, bulan sa bungas, diyan mo siso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ang kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan na tanan, bulan sa bungas, diyan mo siso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ang kamatayon namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan na tanan, bulan sa bungas, diyan mo siso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ang kamatayon namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan na tanan, bulan sa bungas, diyan mo siso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ang kamatayon namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan na tanan, bulan sa bungas, diyan mo siso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ang kamatayon namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan na tanan, bulan sa bungas, diyan mo siso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ang kamatayon namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan na tanan, bulan sa bungas, diyan mo siso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ang kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan na tanan, bulan sa bungas, diyan mo siso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ang kamatayon namin. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinungdan, karon sa gihapon, sa katuigan, walang katapusan namin. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalagot sa inferno. Datang kami magkalat sa pagkatuloy ato sa langit. Sabi na kato na pinang isip ko Ginoong sa Kristo, anak samahan, ipanalakaw ng mga Espiritu ng Hadis kalibutan, pwede po yung mga Espiritu din kasi sa tanang nasod. Aron mapingat kami sa tanang karapat at mga kagubat. Ang Senyora sa tanang nasod, mga si Maria, mahimong tangamang malalapan. Amen. Kaya, ipanangkon walay po rin sa sarang ng panulundon. Ang po kami nadagot kanyo. Blaan ng naon ni Jesus. Magimaya ka Maria, anak sa Diyos na Amahan, magimaya Espiritu Santo, magimaya ka Maria, simbahan na kumayana ni Santissima Trinidad, magimaya ka Maria, di panangkon na ulay-ulay mo sa lang panulundon. Amen. Ama na mo, anak sa langit, pagkay ko rin nga, nabot ka na mo ilang harian, matulang ang pag-uot, inusyuta, inusyuta sa langit. Pasaylo kami sa among mga sala. May nga nagpasaylo kami sa kasala ka na mo, pili mo kami tugyan sa panulay, ginaniwala sa kami sa karapan na. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan na tanan, bulan sa bungas, diyan mo siso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ng kamatayon namin. Imaya sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, o sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinungdan, karon sa gihapon, sa katuigan, Kaligtan niya. Litania sa miling nga kasing-kasing ni Jesus. Ginoo, Kristo, Ginoo, hamiling nga kasing-kasing ni Jesus, puno sa gugma o kaluoy. Hamiling nga kasing-kasing ni Jesus, tinugdan sa kalinaw. Hamiling nga kasing-kasing ni Jesus, kusog sa mga luya. Hamiling nga kasing-kasing ni Jesus, panalipod sa mga nag-antos. Hamiling nga kasing-kasing ni Jesus, kalipay sa mga matarong. Hamiling nga kasing-kasing ni Jesus, dalat padulong sa Amahan. Ako ang tanamo. Pag-apo sa pagtapos. Hamiling nga kasing-kasing ni Jesus, among gisaligan, among kinabuhi. Pamilya o tanang butang, among hihiptan. Panalipid kami, biyaya kami sa dalan sa kaluwasan. Amen. Amen.
Dentro da seda expressão sabe Paputo ni Simon ang imong yung saligan mo. Yung doa kita na siya. Yan, magkuhan na siya. Sabi ang mga kauban na. Ako sa paghinungsod. Kung maluluin o yamon ng kasing-kasing ni Jesus na niya ng Diyos nung sakramento na ikaw mabuhi na kanila sa gugma ka na mo. Aniya silang mahal nga tubangan, nagapa sa akong pagpaubos. Puno sa kalibog, kaulaw sa akong kasakit sa akong mga sala. Aniya ako Isus ko sa iyong mga tingil. Aniya ako, kung nagasaad sa dili na pagbalik, pagtamay kanimo. Kung sagitan sa kasing-kasing, nagbasol ako tungod sa pagpagsala ko sa usang ka Diyos nga maayo, nga mao. Mapaulibon nga takos dayon higog maon. Ay Jesus sa akong kalag. Mao ba kini ang ibalos ko sa imong kaluoy? Mao ba kini Jesus ko ang paros nga mapaabot mo kanamo? Nga tungod sa labihan mo nga pagigugma kanamo, gipumuhang ko ang katapusan ng tulos sa imong hamili nga dugo. Aron sa panluwas kanako sa kalayo nga walay katapusan sa inferno. Matulog gayon nagila ko na Jesus ang akong pagkabakalit o pagkarautan. Magapo ako karon sa dagong pagpapos nga pasaylo mo ang tanang kong mga sala o tungkol grasya sa pagpadayon pagsilbi kanimo hangtod sa kamatayon. Amen. Pag-ampo sa adlaw nga tanan. May gugmaon o yamot na Jesus nga gibuhat mo ang akong kasing-kasing karon sa pagigugma sa kasing-kasing mo nga mao ang kirpungan ug tangiyasan ang tarang mga kasing-kasing ug aron makabig ang kasing-kasing ko sa pagigugma. Ipahayag mo ang imong kasing-kasing nga nagaregalo sa gugma kanako. Sinamarang sa usa ka bangkaw, nagpasan sa krus tungod sa among mga sala ug gilibutan sa mga mailot na tunog. Nga mao nga timaan nga
dili matungkad nga gugma kang giat ug mga giatos aron lamang nimo maangkon akong kasing-kasing o manunubos ko buot na ako magbalo sa gugma sa imong may gugma mo yamot ng sing-kasing ihalat ko karon ang mga pagkain o pag sa ulo nga tapos kong mahimo, kubuot ko nga patukad putos akong maabot. Ang kabungaw sa mga kasing-kasing nga tanan o mga kalapasan nga madawat mo diya sa sakamento sa imong buhay. Ikawalo ka adlaw. Mo pa sa anon, yung kasing-kasing ni Jesus, karon sa pagtudlo sa pagsunod nimo, pagpahudas nga magpulion. Uban ako kanimo Ginoo ni atong akong buhat sa pagpaubos nga gibuhat mo sa paghugas sa mga tiil sa labing makubulyon. Pangayoon ko nga makabaton ako unta niya ng ulusahon nga betul sa pagpaubos. O magpakaabot sa kasing-kasing ang gigugmaon ko o pasayon ko ako away bisa ng utang sa maayo kantong nagabigugot o gautan ka na ako. Araw madangan ko sa ulahi ang paglingkod sa trono sa imaya nga imong gianda ni atong mga mapubisanon nga nagasunod kanimo. O malungo uyamon ng kasing-kasing Maria na ikaw ang una o higpit nga nagasunod sa virtud sa pagpaubos. Tuloy, Senyora, kining akong kasing-kasing ang mga pagtaskot at nialang langit ng virtud sa pagpaubos. Amen. Mga kastigo kay sa Diyos talamo ipakita ang kasing na ngayon pasa ay nakinig alaon ang mga kastigo ay imong inilis sa baryo sa mga kalungsod o sa Kosamang Gilo oy imo na kami nga panapanan ang mga kastigo unta imong inilang dene sa baryo sa mga kalungsod o sa gilo ay angin mo na kami na panapanan ang mga kastigo unta imong inilang ini sa baryo sa mga kalungsod o sa antos na magilo ay ino na kami nga panapanan ang mga kastigo imong inilang dene sa baryo sa mga kalungsod o sa
nahangan. Ehemplo. Sa tungo Lo de los Flores Serapicas, na mao'y ngalan ng libro ba, nabasa sa mga tuig 1562, may usa ka sundalo nga naupan o mangilad o yamot ang kinabuhi. Ang ngalan ni Juan Pabentino, ang nabibiyas ang naupan nga kinabuhi, umibalik sa Diyos. Sa kainit sa iyang kasing-kasing, buot niyang batukan ang mga naupan niyang mga buwan o ang mga agil sa ingon ni anak, nasunod siya sa pagkarelihuso. Tapos sino o diya yugan niya ang usa ka kinabuhi mga mapapinansyahon o maantuson nga namadangat niya ang usa ka kinabuhi nga labing hingpit. Sa usa ka adlaw niya na nasuko ang ilang punuan o gipamulungan siya sa mga mabugat nga pulong lalang sa yawa aron supaktikal sa iyang kala. Ug diya napukan ang iyang mga dautan nga batasan sa una niyang kinabuhi kung nagsugyod kaniya sa pagsugod. Apan binabangan sa Diyos ng grasya, nahimo niya ang pagpugong o pag-atos, kung nadaog niya ang pagpikal sa panulay. Sa labihan niya mga pagpugong o pag-atos, nabugto ang usa ka ugat sa iyang kasing-kasing, o naggula ang dagang mga dugo sa iyang baba sa kaliwala nilang mga pag-atos. Niadto siya sa ilan sa usa ka Santo Kristo, kung ipamulungan niya uban ang pagpahayag sa mga dugo kagikan sa iyang dagang nagmula sa iyang baba sa pag-ingon. Ginoo niya ako sa imong Diyos nga mga tigil. Tanawa ang mga giatos ko tungod kanimo. Diya itangtang ni Jesus ang iyang kamo sa krus kung itudlo sa samad sa iyang tiil. O sa iyang kasing-kasing nagdaligdig ang dugo kung itubag siya. O Pabentino, tanawa usab ang kung unsa ang mga giatos o dili sa krus tungod kanimo. Kutob niini si Pabentino wala na gayon mamulog sa matarang mga midangat kaniya. Kaysa kuno ay ipalandong niya ang mga giatos sa Ginoo tungod sa ugma o pagluwas kanato kana sa mga tawo. Naan kasing-kasing ko ayaw pagmahis mga kagulanan nga midangat kanimo ning kinabuhi. Diya sa pagpalandong sa daghang mga giatos ni Jesus. Tungod kanato ug sa yutay nga atong pagsakantuson tungod kaniya. Pag-ampo sa katapusan nga kanjiyon sa mga tanan. O Ama, sa makaluluwag Diyos, sa mga tanang kalipay, bisan ako o dilit ako sa akong mga grasya. Nangas ako sa pag-atubang sa imong Diyos ng halakot, aron sa paghalad kanimo sa hindi nga kasing-kasing sa imong may gumang uyamot nga anak. Upod kaniya, pangaluon ko kanimo, Ginoo, ang kayuhan sa pag-uswag sa Santa Iglesia Katolika. Ang pangilao pagbalik ni atong himulag sa usara ka matulog na tinuluhan. Ang pagkakabit ni atong mawalay pagtuo, ang pagbalik sa Diyos nga tanang makasala, ang pagkagnayon sa mga matarong, ang pagkaluwas magkalag sa purgatorio o ang matarong ang pagmandok sa mga punuan sa kalaw o sa lawas, aron ang pagsatak sa kanila matuman unta sa ilang katungganan, ingon sa imong pagpubutbut o sa katapusan ang grasya gipangayo ko ning tuwina, kung uyon sa imong santos na pubutbut, kung maayo ako sa akong kalang. Amen. Ama namo nakasalangit pagaygon ng ngalan, mabot na namo ang imong gingarian, matuman ipagbuot din sa yuta mayon sa lahat. Ang kalano na mo sa adlaw, yata na namo karong adlaw, pasayloon mo kami sa among mga sala. Ningon na pasaylo sa nagkasala ka na mo, di mo kami itugyan sa mga panulay, hinuno alo sa karis magkadaotan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Mula nga ikaw sa babaeng nga tanan, mula ng bunga sa tira sa
Sa Maria, ilan ka sa Diyos, ikampo mo kaming magkasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gyapon sa mga katuligan, muli katapusan. Amen. Ama namo nakasalangit pagaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman mo pagbuot dito sa yuta, maingon sa Alam langit. ko namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasayloon mo kami sa among mga sala. Ingon ang pasaylo sa nagkasala ka namo, hindi mo kami itugyan sa mga panulay, nuno. Wala sa tapos ka na ikan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mga Santa siso. Maria, ilan ka sa Diyos, ikampo mo kami magkasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mga siso. Santa Maria, ilan ka sa Diyos, ikampo mo kami magkasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Maingon Santo. sa sinugdan karon sa gyapon sa mga katuligan, muli katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit pagaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman imong pagbuot dito sa yuta, maingon sa langit. Pagkalan ko namo sa matag adlaw, iyatag ka namo karong adlaw, pasayloon mo kami sa among mga sala. Ingon na pasaylo sa nakasala ka namo, hindi mo kami itugyan sa mga panulay, no alas na kami sa kalautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mga Santa siso. Maria, ilan ka sa Diyos, ikampo mo kami magkasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Ang himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Tulon anak sa kahigpitan, kung sa mga kasing panigilan, ang mabungaw ng kasing pinitan, sa bukli umainit mga gugma, ikikaroon ng arawan. Ipakita niya tayo, ang umanya kawalay sukot, sa mga taong iyagiguma, ang mga pagtamay o pagpasipala, ang mga pagtamay o pasipala, ang Santissimo Sacramento, nga mao'y sakramento sa gugma, o kang kasing-kasing niyang atili, mao'y larawan nga buhi, nga dalang kini ang gihimo, tungod sa bumaya sa tao, ang mabukaw namong kasing-kasing inita, sa putli umainit mo nga gugma, kanang kasing-kasing hasinaran, sa mga tunog giborong-borongan, mao'y magigong at imaan, sa mga gibabigyang kabaitan, kay nahay siya sa dakong kasakit, tungod sa atong pagkamali, ang mabugnaw namong kasing-kasing inita, sa putli umainit mo nga gugma, sa taliwala siyang mga panagto, mahigong mauna mo kanimo, na maluwas ka sa impyerno, kung ang mga salay inunsulan mo, sa kasing-kasing ikaw yumangon,
kasing-kasing inita sa putliyong mainit mo nga gugma. Ang napuluog duwang sa tao iyang giyatan. Ana ikaplang iyang tanan nilang mga kinahanglan. Kaya udang ako matuman gayon sa kabubuduya. Bungaw na mong kasing-kasing inita sa putliyong mainit mong aguma. Sa bernes sumahanap ka sa korpus kada kong pista. Ipahayag mo ning adlaw ang imong dakong gihigugma kanimo sa pakigipon diya sa santos na komunyon. Ang kabungaw na mong kasing-kasing inita sa putliyong mainit mo nga gugma. Ni anang kasing-kasingan nabiyan oo niya pasulo ng katanan. O ako'y pulunan at kamaling ko sa iyang mga alagad na darong. O dalang pananulay katahapan sa takasa kamatayon. Ang mabungaw na mong kasing-kasing inita sa putliyong mainit mong aguma. Danan o yang mong nagkakawan ang iyang ibalos o iandam ni atong mga balagaron sa iyang kasing-kasing nga Diyos nun. Labi na gayon iyang tamnon ang magsamyaning debosyon. Ang mabungaw na mong kasing-kasing inita sa putliyong mainit mong aguma. Isa at sa imong Diyos na Ama, tungod sa imong santos nga maalan. Sa dawa tunog pamation niya ang mga paghapuning nobina. Pusa kabintanan milao ng pagampunan mo dinikwangon. Ang mabungaw na mong kasing-kasing inita sa putliyong mainit mong aguma. Karon pa ngayon na sa kasing-kasing mo nga maluho mo. Naamuta nga madaka ang katapusan ng pagkalawat. Kung imo kaming paabiton niya itong imayaya nga dayon. Ang mabungaw na mong kasing-kasing sa putliyong mainit mo nga guma. Tulon anak sa kalimpitan o sa mga kasing-kasing panigig na. Tulon anak
Liyong mainit mo nga gugma. Isus na magod pumapusan sa libot ng kalibot ko. Kumuha nga ako kasi may mga sa kasi pag-apo. Ginoo kong Iso-Kristo, ikaw ang naluwi pagtugod sa iyong Santa Iglesia. Kung sa kabak mo mawalay lingon na kaayuan. Sa papayag mo kaniya sa mga mahal na hiyas sa iyong santos, iyamot na kasing-kasing. Itugod na mo. Karamo nga basta nunta na mo ang iyong gugma. Kung makabayad kami kanimo ingon sa angay tungod sa mga pagtamay nga gibuhat kanimo sa mga makalit nga tawo. Santos Dea, Santos Fuerte, Santos Evata, lébranos, Señor, Señor de Cadaman, Señor de Cadaman, por desgracia, por desastros, lébranos. Santos Dios, Santos fuertes, Santos Evita, lébranos, Señor, Señor de Codamán, Señor de Codamán, por desgraciadas, por desastros, lébranos. Santo Sevota, lébranos, Señor, Señor de Codamán, Señor de Codamán, por desgraciadas, por desastros, lébranos, Señor, de nuestro de Benaisos. May nungod ang tulog ka nga namin tulog kami maya, kamari ang tulog ka maya saman para sa itong mga pensionar na infection. Ama na mo, nakasalangin, pagdaigol ng mga alam, mabunta na mong kinarihan, matuman yung pagbuhot din sa yuta, may ngon sa langit. Pagkalaro namin sa pagkakadlaw, yan ang tanawag sa pagkakadlaw, ako sa ilo, magkami sa among mga sala, iyon ang sa iyo, nakasala ka na mo, di magkami ko dyan sa panulay, basta kami sa kalautan, amen. Magimaya ka Maria, na pagkakasagrasya, ang ginoong nakakanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, mula ng bunga sa tiyan ng Santa Santa Maria, ilan ka sa Diyos, sinampuno kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon, amen. Maya sa mga sa anak ko sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa Japon sa mga katuligan, ulay katapusan, amen. Ama na mo, nakasalangin, pagdaigol ng imong alam, mabuti na mong imong gingharian. Matuman mong pagbuhot din sa yuta, may ngon sa langit. Pasaloon mo kami sa among mga sala, ay wala ko sa sa nakasala ka na mo. Di mo kami tugyan sa mga panulay, hinunuan, basta kami sa kalautan, amen. Magimaya ka Maria, na pagkakasagrasya, ang ginoong nakakanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, mula ng bunga sa tiyan ng Santa Jesus. Maria, ilan ka sa Diyos, ikampuno kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon, amen. Maya sa mga sa anak ko sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa Japon sa mga katuligan, ulay katapusan, amen. Ama na mo, nakasalangin, pagdaigol ng imong ngalan. Mabuti na mo ang imong gingharian, matuman mo pagbuhot din sa yuta, may ngon sa langit. Pasaloon mo kami sa among mga sala, ay wala kasalo sa nakasala ka na mo. Di mo kami tugyan sa mga panulay, hinunuan, basta kami sa kalautan, amen. Magimaya ka Maria, na pagkakasagrasya, ang ginoong nakakanimo.
Pulawanin ka sa babae nga tanan, ang bulay ng bunga sa biyan mga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katigang nga wala katapusan. Amen. Ayaw batala Diyos na Amahan, Diyos na Anak, Diyos na Espiritu Santo, mahal na sinusanto ninyo, panalipin tao kami sa mga katalag na hinaot pauta. Ave Maria Purisima, Ave Maria Castisima, Ave Maria Purisima, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, at sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Magabi sa tanan.
Bagay siya pa, oh. Ba? Ano ba? Oh. Wala Ang ko butang ng kape kay para kuan man ni. Okay, para kuan man ni. Para lusong? lusong gid. Oh, buta na sa ko nga, di ko maana yan. Oh. Ayo, kita na sponsor karon gabi una. Barang si Bibi, salamat. Oh. Ugma ang oras 11 o'clock. Kaya lang 10 o'clock kaya na mo diri. Lawan mo sa man maglungaji. May asa. Silbi. Ang sponsor ni karon bisa Mrs. Hindre Kananga. Si Bibi Hindre. Ayan ang family. Ang kulo sa to mga abridor. Mapila ang tiritsil ni mo. Wala mo O si Jonathan o si Analet Wala na papa din na dahil. Kananga. Salamat sa inyong manubog kasi sa pag-sponsor karon gabi una. Lang tiritsil ni mo. Lang tiritsil na mo inday. Kita para magbuhat. Ako sa naiuli at kasama. Katubo na kuno siya.
Wala, nag-intro pa ko. Nag-arrange pa ko. Wala pa ko naman. Ha? Nakailan si Karin mo?